Unsa man po ang activity, ma'am? Kay November man rod, gusto na ko kanang hadlok-hadlok. Hadlok daw, no? Mate, ikaw wakwak, ha? Ano yung hadlok naman ang kailangan mo, no? Good morning, class. So karon mulakaw ko kay nami seminar. Ops, unsay walay klase? Taysa, ma'am, mag-unsa naman mi diri? Na ako'y ibilin nga activity. Sos! Abi na kung wala na tayo klase. Unsa man po ang activity, ma'am? Pagbuhat mo og role play diri dapat pag abot na ko humana mo ha, mag-present na mo. Patay, roleplay? Unsa may roleplay, ma'am? Kay November man rod, gusto na ko kanang hadlok-hadlok. Hadlok? Ay, wasan yung mga bataan ni. Unsa lang po ninyong gipangunaw-una? Okay, gets na ninyo? Kay mulakaw na ko. Ayaw mo pagbana diri ha. Hoy, kadung ka sa inyo ni ma'am, hadlok daw, no? Oo. Mate, ikaw wakwak, ha? Ikaw dito eh. Bahala ka di ako'y. Surang, kumay ko siya mo, adlo ka kay Agnaw. Bitaw ko eh. Ay, nasig reklamo. Para rampun ni sa tuwa para makapasar ta. Ay, ay. Sige na lang. Unya, sa may dulat na to, move na. Antoy, ganawa to do. Kaya kayo muna ko. Diya toy, tungan pa diya toy, kulangan pa. Ate, ang tingin ko mo. Ah, grabe po ninyo. Kita man, nasiguro na ako eh. Ay, sige, reklamo ba? Para na ko taglado. Itong mga na to payo. Para mo ka kwak na. Bitaw. Tama na na, yung hadlok naman ang kailangan mo, no? Kailan ay, para mo sa mga hadlok. Ay, dahil. Uy, Ay, nasigangan na piyo, mga tayo. Gana kayo ba? Papunin ka. Hoy, musa mo dia. Hoy, Jeb. Nana si Ma'am Jeb. Hindi nga si ma'am. Hindi mo dahil dong, hindi ko pa naman dito. Ha? Patay ko eh. Saan naman ni Ron? Apuloy, gulo, excited kayo. Kabalo ba ko nga di madayon toy? Oo, mati, magbuhat kami. Mangulit ka. Ay, waa, sa mga buang ko eh. Mumulit, magdayon. Uli na mo. Kaya manglat na ko diri ah. Nahuli na sila.